Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Ni Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang kong sa pangan nga Ryan, 35 anyos, usa ka mahuyang og single sa pagkakaron. Itago na lang pud ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit nga akong nakuha sa akong niaging karelasyon. Aron inyong hisabtan, sugdon din ako sa diyang nagsugod ni siyag flirt-flirt nako. Ingon ini ang mga panghitabo. Uy, nasuroy malay ka din ni Bench. Ah, wa may klase. Hapon pa man. Okay naman kanimo nga anhi lang ako mag-standby sa imong bahay. Oh, uy, nang dili good. Mag-inom ta na. Ha? Gamay lang. Oh, pero, klase pa bang kaon niya? Tingnan gud. Gamay ra bitaw. Ay, nahala sige. Ikay bala. Uyab di mong Benz? Ay, dili, uy, uyab good town. Amigo ramon ko na nato si Bench, dahi. Unya, anong anak man siya mag-standby sa imong bahay, be? Mo siya klase. Nya, siya bagyong usa. Ambot, uy, ako may baw. Laim sa kay abugo na ko siya nga mukalit nag-abot didto. Duda, di ko ng Benz da. Uy, Bench. Uy, Kay bawo ko nga parehas tang duha nga dunay pagbati sa usag usa. Bench. Ryan, ay nalapog ni ang imong kaugalingon. Kita rang duha karon sa imong bahay. Ipagawas nato ang kainit sa tong lawas. Uy, Bench. Dili na sultihan ang atong mga barkada nga kita na. Ha? Mas mayo nga kita lang duha ang may bawo. Dili ko gusto nga mapalaw ang atong relasyon ba. Mas mayo nga ingon ini na lang. Pero, Ay kabala ka. Ipakita gyapon nato nila kung unsa ta ka sweet. Basta kay kung manguta na lang, di na lang gud. Bahala sila kung sa ilang una-unaon. Hinuunsad. Uy, day. Kamo na no ah. Dili, uy. Siya sa tika ko. Sweet, may kaya mo ganihan ni Benz. Unya, mo dinay pa ka. Dili lagi kami. Nya, sabit tawagin niyo ah. Tawa lagi na akong isa papangutanan niya ganina bahin nato. Maklaro gyud nako sa iyang naong nga naglibog siya. Kay wa man gyud kuno kumutug-an nga kita na bisag niingon siya nga sweet kuno kay ta. See? Mas mayo nga ingon ana aron dili sila makapanghilabot. Oh, nga naman ang naong nimo. Kisapot ko dito sa amo eh. Uy, nga naman. Giguba nila nga akong motor. Wala na ko'y magamit kung adto ko sa eskwelahan. Mao ba? Karaan sa kay motor good. Gusto ka palitan ni kag bag-o? Palitan? Ay, ayaw lang. Ayaw lang. No. Kadako ka nimo bagas to, no? Ay dili man ta mo palit og bag-o gyud good. Bisa mga sikanhan lang good. Naman mga barato. Nas mga around 30K kapin. 20 mil? Sure Oo. ka? O lagi. Ikaw, pag-ilis be. Mananaw tag motoron. Thank you kay Ryan ha, mahal. Salamat kayo. Basta para nimo mahal. Recorded by X Thunder Gaming. Nisaad ko sa akong kagalingon nga once makasulgog relasyon, dili na ko kwentahon akong mahatag. Basta ang importante, napalipay nako ang tao nga akong gimahal. Samtang nagkadugay nami, okay kaming bench. Og kadaghanan sa minahitabo. Ma-feel pud nako nga pinangga og mahal jud ko niya. Kay hapit kada adlaw, ni kabisita niya sa amo, magdagyo na siya laming pagkaon. Nga ako ra ba yung paborito? Nakaingon jud ko nga give and take jud mi sa among relasyon. Hangtod nga duna ko'y nabantayan sa akong kagalingon nga mao'y hinungdan kung nganong hinahinay nakabantay kung murag nibugnaw na ang akong pagtagad niya. Unya, Kasingot ba nimo? Lagi. Di ka CR gud kay sakit kini kapangihi nako. Ah, tingali gi-UTI ka? Ay, mao sa bitin akong duda bitaw. Kay straight ra ba nga atong six soft drinks? Aw, sige hala nag-inom og tubig, mahal. Mawara na eh. Mahal? Mahal, dadala lang kong ospital, bi. Sakit man kayo. Murag dili na gyud maagwanta, mahal. Ha? Uy, duna man kay STD, kung sexually transmitted disease. Posible nga nakuha ni nimo sa imong partner. Unsa, Dok? Unsa, Dok? Duna ko'y mga tambal nga iresita nimo, ha? Tumara gyud ni. Ayaw lat-angi. Eh, sige, Dok. Bench, mag-istorya ta sa bahay. Mahal. Sakto bang niya sa kong nauna, ha? Nga samtang mo gamit ka nako. Mo gamit sa gasoline? Ryan. Ngano man, Bench? Ngano nakahimo man ka nako ani, ha? Gihatag mo ang tanako nimo ang tanan. Pero dili pa igo nimo. Imo pa diyong gipasahan aning sakita. Bisan payo tuod ko. Pero naibaw ka kung unsa ko kamainampingon sa akong panglawas. Nga gisayon-sayon lang ko nimo. Tungod kay mahal ti ka. Mahal! Mahal ko nimo! Mahal ba rin tawag nimo anang nitira kag lain? Ha? Sorry. Sorry, Ryan. Sorry sad, Bench. Sorry sad. Pero dili na ko nimo. Makigbuwag na ko nimo. Ryan. Negative. So meaning, mituman gyud ka og tumar sa tambal nga akong giresita nimo. Very good. Thank you, Doc. You're welcome, Ryan. Kay una na ko eh. Ay, salamat intawon. Nga na ko sa CR. Ay, paitas among gilagan ni Isa. Uy, wa mo yung CR. Aray, ay, sakit ba ning pangihi? Aray, ngano man eh. Negative naman ka mo sa doktor. Ay kung ina nga nibalik imong steady human sa tulo ka adlaw nga nagpa-test ka. Kaya ang resulta kay negative. Pwede din ang mapositive o balik. Ha? Mao ni gikalibgan nako. Ug at the same time, nakasamok sa kunahuna, kisakit man gid kaayo di kapangihi nako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sadyang nagpa-test ko human ko tumana og tumar ang tambal nga gireseta nako para sa STD kung sexually transmitted disease, negative ba ang resulta? Ug karon, sakit ba ini kapangihi nako? Posible ka nga nibalik akong STD human ko maayo ani? Ikaduhang pangutana. How often man nga i-test nako akong kagalingon for STD? Makatakod ba ning STD through oral sex? Ikatulo nga pangutana. Duna ko nakita nga bump sa akong private part. Pero gikan ko nag-shave sa akong pubic hair. Mas maayo ka kung magpa-test na lang akong balik aron sa pagsiguro kung naa pa ba ko'y STD or wa na. Ikaupat ug katapusang pangutana. Usa ko ka mahuyang. Ug dili man jud malikayan nga usahay madadugos kainit sa akong lawas. Duna ba moy ika-suggest nga protection alang namo aron malikay mis mga delikadong sakit parehas anang HIV? Palihog, Tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Ryan. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw, ako nga usa ka lisensyadong abogada ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema kabahin sa punto legal. Ug ako usa ka lisensyado nga medical doctor, ako muhatag og tambag sa inyong mga medical problem. Psychiatrist man ako, mo tambag ko sa mga psychological problem, ug drug addiction specialist man ako, ako mo tambag sa mga drug related nga mga problema. Yes, ay na gyud mong pagduha-duha kay kaning ato ang programa mao ra gyud ni, no? So far sa atong nahibaw-an gyud nga 2 in 1, duha ka professional and licensed nga doctor ug lawyer ang muhatag og tubag sa inyong mga pangutana, plus naa pa gyud tay mga nindot kaayo nga mga artista ug dramatista sa kahanginan nga naka-entertain ninyo pinaagi sa paghatag og kinabuhi sa mga suwat nga inyuhang gipadala diri namo. So ayon na mo pagduha-duha, ipada ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kibalo mo, daghan biya kayo ming madawat nga mga suwat, di ba, Dok? Pero unsay ato ang hangyo nila, Dok? Kinahanglan nga kumpleto ng inyong address para makabalumig asa gyud mo dapit nagpuyo og maka-detalya ang pagsuwat ninyo sa inyong sulat-suliran para mahatagag kinabuhi sa atong scriptwriter o sa atong mga talents, no? Mao na, no. Ayun mo pagduha-duha na big thank you sa tanan nga mga mo like ug mo follow nato sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Diin mapaminaw ninyo ang mga nagkalain-lain nga programa sa ato ang station from sign on to sign off. Apil na ang kaning ato ang programa, kini ang akong suliran. Okay, and unsa ato ang lesson for today, Doc? Yeah, ang atong lesson for today is do anything but let it produce joy. Bahala ko sa imong buhaton basta as long as it is not against the law, ha? Tinuod yun. Basta di ta makalapas sa balaod ug di ta makalapas pud sa katungod sa laing tao. Yes. Greetings today, Doc. Mayang pagpaminaw sa mga Kataran family diya sa Buwak Gamay, si Ron Kudal, Piducci, Aliban, Bukal family, Paluma, Luzon ug mga Kampuso family. Maadjong pagpaminaw ninyong tanan, ha? Yes, also kang Luz Heramil Vegas and kang Mahil Glenn. Kataas nimo Kiwag Aranton. Taas na gyud kayo imong name, no? Pero also to Angelida Flores, ingon siya, "Hello, Attorney Elaine and Dr. Obra, always ming naminaw sa kiniyang akong suliran diri sa Campo Guadalupe, Carcar." Palihog, advance happy birthday karong buwana nila Jared A. Heludo, Walter Aranas Heludo ug kang Charnil H. Flores. Also kang Ante Estudiante ug kang Iching Camelio Gila. Letter sender today Punto. punto. Ko nalimutan na Oh, go ahead, Doc. Gatag mo itong mga taga Bardin Hall Health Center sa San Nicolas ug lista. Kuha sa kong sakyanan. Asa man Mayang ron? pagpaminaw na sa mga taga Bardin Hall Health Center. Nagbiyaang, Doc. San Nicolas, nabiyaan ako. Sunod na akong si biya. Kay, pero pirminis lang maminaw. Yung ganito nga, Dok, ano sa mamusuro diri ng maghatog 5 ka kilong bugas? Na. Ko ingnon na nako si Wa pa gyud mi kadawat. Banyo. Attorney Rofel, budawat ra pud mig 5 ka kilong bugas, Attorney Rofel, kaming Doc. O, mga orphanage rice. Psycher Hospital, no? Nagtapat na gud sila dyan sa San Nicolas, no? Yes. Brotherhood San Nicolas. And punto medical today. Kung medical ang atong letter sender, attorney, si Ryan, 35 years old. 35 years old. Usa ni siya ka homo, no? Homosexual, single, ug ang iyang problema about sa iyang panglawas nga na siya gibati nga dili kasagara, no? Yes. Ay, wait sa di ay kay very kaning LGBT man gyud ni, no. Speaking of, no, si Ma'am Mika K, ingon siya, "Thanks kayo sa pag-shout out sa mga LGBT. Naghisgutan gyud diri sa Tuyan in Naga City, Cebu. Bahin nimo kay kaila daw ka ni Attorney Lapitan, Attorney Bap Lapitan is a very close friend of mine and pilangga kay ko nga estudyante ang iyang bana nga si Konsihal Elmer Lapitan." So greetings to Luz Viminda Regis Lapitan. Dapitan. Ya, no? mga LGBTQ members diya sa Sugod, Southern Leyte, maayong pagpaminaw. It is not a disorder, ha, to be Not. a member of LGBT. I am a proud It is supporter. a way of life. It's a choice. It's It's a way choice. to express ourselves. Yes. Come out. Unang pangutana, no, ni Ryan. Sa dihang nagpatest kuno siya human niya tumana og tumar ang tambal nga gireseta niya para sa STD or a sexually transmitted disease ni, no? Negative man ang resulta. Karon sakit kuno inig pangihi niya. Posible ba kaha nga nibalik ang iyahang STD after siya naayo? Depende sa iyahang lifestyle pod. O basin og another infection na siya ni siya Ryan, no? Kining STD man gud, daghan may siyang klase. No, na ni siya gonorrhea, syphilis, chancroid, ay HIV, so daghang klase, no? So we gitambala na ka, I do not know kung say gihatag sa imo mga antibiotic, but if you have the same lifestyle nga na-expose ka sa mga carriers, it could be another infection or another possibility is katong una nga infection wa pa gyud tumathoroughly nga kwan, basig na usahay man gud na po'y false negative result sa tong laboratory check up. So kung napakay sakit nga gibati, magpa-check up kag balik, no? Naman tay mga laboratory work up nga magdetermine kung naa pa ba ang kagaw sa imong lawas o wala na ba. Okay. Ug ang iyang ikaduhang pangutana, how often man nga i-test nako akong kaugalingon for STD? Makatakod ba ning STD through oral sex? Uy. Yes, makatakod ni siya through oral sex, sexual contact. So magkuan na gud ta. Before ka magpa-test, i-culture mo gud ato ni mga sa urine, sa swab, mga kanang discharges diya sa imong sex organ, makuan ni siya, madeteksyonan kung naa pa ba. So siguro proper siguro ako pong i-remind po sa naminaw na to karon unsa may tilibad-on nga naa kay STD, no? Sexually transmitted disease. Kanang naay mga discharges diha, greenish usay, watery and creamy, no? Naay pain, yung ka. Nagpangihi nimo, nya pirmi kang kanang naay frequent scanty urination nya, naay inunta bugat sa imong puson, naay sa lower abdomen nimo, murag uncomfortable gyud ka. Unya ang uban ani na ay rectal bleeding, no, or discharges. So mao ni mga tilimadon nga naa kay sexually transmitted disease plus the fact nga positive ka sa contact with the highly suspected nga carrier nga na kay sexual contact nga usa ka tawo kung balikon nga posible nga naa po na ni sakita, makatakod ni siya, no? Ug I think manggod kanang that's why you get STD because unprotected ang inyuhang sex. Di ba? Dili mo mogamit og condom. Unya usay random, wa ta kaila, no, sa ato ang especially wa ta kaila sa ato ang partner or multiple ang ato ang kanang partner, then you should protect yourselves to avoid STD. Ikatulo niyang pangutana, duna kuno say nakita nga bumps sa iyahang private part pero gikan ko nag-shave sa ako ang pubic hair. Mas maayo kaha og magpa-test na lang kog balik aron pag siguro kung naa pa ba ko'y STD or wa na? Yes, maayo gud magpa-test kag balik, no? Yes. Ako balikon, ang pagdiagnose ani is through culture, no? Culture. Wa na diag sample, swab imong fluids, discharges dan dapita, unya i-culture pamikitaan sa doktor o sa laboratorio unsang klaseng kagaw ang naa, no? Gonorrhea ba, syphilis, chancroid or HIV. So magdepende ang treatment. Usually kung gonorrhea, ang ihatag nimo ana is mga antibiotic. Example lang, maghatag og example antibiotic kasagaran ihatag namo kung gonorrhea ang sakit, azithromycin, no? Or cefixime, no? Muna yung mga antibiotics. Mga antibiotic, lisod ning mga Lisod og pronunciation mga na. pangan. Naay sayon, amoxicillin. Kana common, no? Pero Common na siya. like I said, may unta nga while on medication, giprotektahan po niya yang kaugalingon. Yeah, please avoid unprotected sex contact. Yes. Maingon natin ni Elaine, no? Kay lisod kaayo, gasigi kag tuyog chicken and egg, dok, ba nga gatambal ka pero kibaw man gud ka unsay naka-cause. Ana nya imo gihapon gibuhat aw makakuan ra gihapon, di ba? Oo. Ikaupat ug katapusang pangutana, usa ko ka mahuyang og dili mangyud malikayan nga usahay madala ko sa kainit sa akong lawas. Duna ba kay i-suggest nga protection alang namo aron malikay mis mga delikadong sakit parehas anang HIV? Yes, usually mga dani mga mahoyang naagi ning oral sex, no? Yes. So, best be selective pod sa imong sex partner. Tinuod. If you suspect nga siya positive, you look for another. Oh, or kanang dili ta magpataka, not random Not nga sex. kinsa na lang. Or protect Moabot. yourself gyud. Common sense will tell you kung ang imong sex partner to be is highly suspected nga suspicious nga ang iyang track record nga naa siya aning sexually transmitted disease, no? Okay. Ah. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radio mo nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.